Personal nga gisuta ni Senador Christopher Lawrence Bongo ang sitwasyon sa mga apektadong residente sa sunog sa milabay nga Lunes sa Agdao, Davao City. Usa-usa nga gipanghatagan og grocery packs ug mga kagamitan sa panimalay ni Senador Bongo ang anaa sa sobra gatos ka magbanay nga biktima sa nahitabong sunog nga apektado ang duha ka barangay sa Davao City. 126 ka magbanay ang apektado sa barangay Agdao proper ug 57 ka magbanay sa barangay Leon Garcia. Gibisita sab sa senador ang gikahitabuan sa sunog ug ang evacuation area sa skate park sa Agdao proper. Dugang sa senador nga luyo sa hitabo, magpasalamat gyapon kay walay nakalas nga kinabuhi sa mga sunog. Busa iyang giawhag ang mga biktima sa sunog nga magmadasigon sa pagpadayon sa kinabuhi aron makabangon uban sa pagtinabangay kauban ang lokal nga kagamhanan sa Davao pinaagi sa CSWDO. Basta naala ko higayon, may panahon po ako. Muadtog yun ko sa inyo diri para makatabang o makabilin o gamay kalipay sa panahon sa inyong kagawad. Ayaw ko kawadaan o paglaong, wag ko kayo mawala ng pag-asa.